Padayon ang pagsaka sa kaso sa dengue sa Central Visayas. Diin miabot na og 4,089 ang nataptan sa balatian, diin 29 na ang namatay dinhi sa Central Visayas. Mas taas kini og 231% itandi sa miaging tuig nga adunay 1,232 ka mga kaso. Nag-una gihapon ang syudad sa Sugbo nga adunay 11.7%, Lapu-Lapu City 9.5% ug Mandawi City 5.7%. Aduna nay girekomendar ang DOH nga mga dapit sa Sugbo ug Bohol isip dengue outbreak level sama sa Lapu-Lapu City ug sa lungsod sa Sibunga. Pahimangno sa DOH sa katawhan nga kanunay manglimpyo sa mga dapit nga posibleng kataguan sa mga lamok nga nagdala og dengue. Intensify nila ang 4S and at the same time nakigpulong sila sa ubang mga stakeholders no, so para mas mabatok sa nila ang dengue.